adlaw mga binati og minahal kong matalomnon. Okay? Ang kalahi dire sa lungsod sa Matalom naghimo og mga programa at kung diin ang beneficiary nga ni mao ang sa matag barangay. Hatagan nila magdepende sa mga kung agpila ka buok ang matag barangay og daghan na pod og gamay mas gamay ra po ilang hatagan. Gibuhat ni sa ato ang gobyerno para makatabang para mahatagan og mga livelihood kini nga budget magdepende sa matag barangay kung diin unsa ilang paghimuon or mga livelihood mga unsay available nila mao ni nga budget ilang murag adto ikuan ilang cash for work meaning cash mura si jag mo trabaho daan dayon hatagan og sweldo. Okay, moadto ta sa meeting kung diin ang kalahi diri sa lungsod sa Matalom naghimo og nga programa para sa katawhan sa lungsod sa inubanan sa atong Mayor Eric Espahulio, atong Vice Mayor Eric J. Pahulio ug ato ang mga konsehalis nga miabag sa pagpatuman niani nga mga programa ug sa ato ang DSWD head si Ma'am Antoinette Ukba ug mga staff kung diin ma-realize ni without sa ilahang pag-atimas sa mga PPARs. Okay, mga to guys kung diin nag-meeting sa kalahi nga sa cash for work magdepende sa matag barangay kung daghang barangay daghan ang hatagan kung gamay ra barangay mao ra hatagan mas gamay. Okay, amadto ta. Okay guys, ano guys himo guys ang paghimo og programa sa kalahi diri sa lungsod sa Matalom. Okay. So sa isang coverage nakutay booster mo ni si Jana sa 115 natay 16 guys, so banga 16% pagpanghatag sa kalahi diri sa lungsod sa. Okay, once again thank you o God bless ka natong tanan.